sa kaaw. If somebody loves you, RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukining usa ka lalaki nga taga Dumingag, Zamboanga del Sur. Ang ato matatampo nagdasangan nga Marlon. I love you, Hana. Oh, Marlon. Mo na tinuod, ganahan kay kunin mo. May chance ka ako? Nga nang mulimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa kaayo ko ni mo, Marlon. Kung mo na, gisugot na kunin mo. Oh, Marlon. Uyab na ta. Salamat, be. Oh, beda yun? Ganahan man ko nga, be, ang atong tawganay. Oh, sige, good. Maumang ka ha. Okay, sige. Be, ang atong tawganay. I love you, be. Ay, maayo hinoon nga nagkasinabot na mo ni Hana. Nalibay bitaw ko ma, nga iadayin kong gisugot. Nindot og kamo ang magkadayon dong. Kay sohito na tas batasan, kay silingan raman. Maugid, ma. Maayo gani kay way supak si mama ni mo, be. Nga kita may nagkauyab. Lipay kay si mama, kay nakauyon man sa dyan ni mo. Maayo hinoon, be. Be, taod-taod naman kita nga nagkauyab. Magtipon lang ta. Ha? Kana kung okay ra nimo. Wa pa magiging kwarta nga ikagasto sa tong kasalgod. Maong gusto na ko nga magtipon ng una ta. Oo niya. Kano sa man ta magpakasal? Kung makatigom na niya ko. Ano sa man? Masugot ka nga magtipon ta? Ah, sige. Magtipon na lang ta. Be, na ako ibalita ni mo. Ha? Ano sa man na? Mabdos na ko. Oh? Tinuod? Lagi. Uy, kung mauna, apit na rin kumahimong amahan ini. Hapit na gyud, be. Be, maningkamot gigog maayo. Nga may umaabot atang anak. Aray! Be, naunsa ka? Uy, naunsa ka diha? Sakit kayo nga kung tiyan, be. Hala, manganak na tingali ka. Dali, dadon ka na ako sa ospital. Babae ang atong unang anak. O niya, lipay na kayo ka kay
nakakita naman kasi mong liwat. O siyempre, kay kumplito na gyud ang atong pamilya. Ha? Muato kag Manila? Obe, Nga naman. nakoy kailang nga mutabang nako, iya kong pasudlon og trabaho. May dito kay dako-dako ang sweldo. Mao ba? Unya okay ra nimo nga moadto ko Manila? Wa ko'y mahimo kun mao na imong gusto, pe. Sige lang, magpadalan ko nimo og kwarta. Salamat, pe. Kano sa makamular ka? Ugma, mularga na ko sa Manila. Ayaw, be, pag binuang dito, ha? Di na may tabo be, kay love ta kaayo ka. Salamat, pe. Hello, listeners! Pag-abot sa vitamins nga magpakusog sa proteksyon kontra sa sakit, Ay, mingom sa dining malayo ta sa tong pamilya oy. Pero sige lang, antuson lang nako ni nga may mapada ako nila. Be, kumusta naman mo diha? Okay ra, be. Pero, maulagi. Mingaw na kaayo ko nimo. Parehas ta be. Antos-antos lang kita ha. Si baby, ay pasagdi ha? Siyempre, uy. Ako ginigiatiman ang imong anak. Naku ipada nga kwarta nimo aron magamit niyo diha. Salamat, be. Ano man nga mga kauban? Nasaba man sila. Manok man kayo. Naunsa man sila. Hoy, naunsa mo? Ay, wala. Wala trabaho, Brad. Ha? Nahulong ato project. Oh, unsa? Mao di ay nga niuli na lang ka dinis ato. Obi kay lisod magkaig kung magsigi kog pundo dito sa Manila nya. Wa ko'y trabaho. Maayo sa dinon nga nauli ka, be. Aron makauban ka namo. Ha? Mubalik ka sa Manila? Obi kay lisod kay nga magsigig pundo dinhi oy. Unsa may mong trabahoon dito? Kung ako yung kasudlan nga welder, pwede ra. Pero maginahinay kog pang-apply para gawas. Oh, sige. Ikay bahala, be. Salamat taon kay nakasuday kong trabaho. Makapadadain ko sa akong pamilya. Marlon, Sir? nakikita mo yung tangke ng mga oxygen? Yes, sir. Ilipat mo yan. Tumawag ka ng makatulong sa'yo. Yes, sir. Sige, pangubaya pugong kay akong biraho ng usa. Sige. Sige, hindi ko pa sinasadya. Anak ng... Paano na yan, ha? Ang mamahal pa naman yan! Sorry po, sir. Anong suri? Walang suri-suri sa akin! Tanggal ka na sa trabaho! Sir! Unsa? Wa na kay trabaho? Ube, ug ang nakapait kay
wa ako silduhi kay dako kay kog na damage. Unya, unsaon man ini ron, be? Ang gatas sa bata taon. Sige lang, ako lang tsata ng uban akong igsuon. Muham ra kog kwarta. Unya, be? Asa man kapuyo ron? Niyara ko sa akong mga kaila. Kay magpatabang lang sa kunila nga makalargas gawas. Oh, sige, be. Pag-amping diha, ha? Kani harap ko si tawag ni Hana. Di man makontak. Tawagan ako ang igsuon be. Basig nahibaw sa kung hain si Hana. Maayo kay nanawag ka dong. Di magud makontak si Hana te. Da, dili tumutubag kay na may daghang lalaki. Ha? O si Lucky ba te? Ay, ang imong asawa diri ay nagkuyog-kuyog sa mga laki. O, udsa? Ngano man di ay? Ha? O si nga naman di? Unsa may naaana nga mga barkada man ako ning akong gikasulti diri? Bisa na. Di na maayo nga mo apil ka diya sa mga lalaki. Lain kayo naunoy kay di na biya kadaga. O sige. Di na lang ko mo tipo nila. Magmukmuk na lang ko sa tong payag. Te, kumusta naman mo diha? Ay, hambot. Wag yoy, ayo ning imong asawa, uy. Ha? Kaya nga naman te. Gibili ng imong anak siyang amiga ay. Kay Tua, nagangkasangkas sa motor ni Carlo. Usa? Bakak na, uy. Ay nalagod paglimod be. Kaya na nakakita ni mo nga ni angkas kas motor ni Carlo. Og napay dagang ni chat na ako nga perting gakos ni mo. Oh, Tuga na lang. Unsa man? Naamoy relasyon ni Carlo? Tuga na lang. dugay na na siyang nanguyab na ako. Maong ako na lang gisugot. Usa? Imong gisugot nga may kaipon maga? Naamang kaslayo. Ug niya di ko slayo, manguyab di ka. Lingaw-lingaw ramang guning ako, good? Si lingaw-lingaw. Nasuko ka? Ug kinsa may malipay na imong gibuhat ha? Abi kay wa ko diha, nangita kag lain? Ang magbuwag na lang ta. O si buwag? Huwag makakaganay sa akong gibuhat. Ang mas maayo pag magbuwag na lang ta. O sige. Kung mo ano imong gusto, sige magbuwag ta. Ug atimanan.